Mayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Adunay istorya mahitungod sa tulo ka mga tigulang nga mga lalaki. Mga nagpangidaron silag mga 85 no ngadto sa 90. Kung tan-aw ninyo diri wa may mga 80 ninyo diri, mga batan-on man sa tubangan. Mga igsuon kung naa nata ni ining mga idara, kining mga tulo ka mga tigulang naghisgot sila, nagistoryahanay sila kung unsay ilang ganahan nga mahinumduman sila sa ilang mga apo, no? Manginanang idara magistorya naman na kung maunsa sila unsay mahinumduman, no? Sama na mong mga pari kung ang mga pari gani nga tigulang na nga moadto na sa home for priests namo, amo nang tawgon og naa na sa departure area, no, kay hapit na mo depart. Nya kining tulo ka mga tigulang nagistorya kay sila kun mahawa na sila nining kalibutan na unsay ganahan nila nga mahinumduman sa ilang mga apo. Ang unang tigulang miingon nga ako ganahan ko nga mahinumduman ko sa akong mga apo nga lingaw ko nga pagkalulo. Ang ikaduha niingon siya nga ako ganahan ko nga muingon ang akong mga apo nga katuslulo, loyal kay to ug mahigugmaon kay to nga pagkaapuhan. Ang ikatulo nga lulo nag-edad na og 90, ningon siya nga ako ganahan ko nga ang akong apo mga apo miingon nga katuslulo, bisag 90 na to gwapo gihapon kaayo to, no, ganahan siya mahinumduman sa iyang pagkagwapo. Mga igsuon kita, unsa man nga pamaagi ta ganahan nga mahinumduman sa mga tao. Unsa may mga hiyas nato nga ganahan ta nga maoy makapahinumdum sa mga tao nato. Kaya ang atong ebanghelyo karon mga igsuon sumala ni San Marcos naghisgot nagyud kun kinsa si Jesus. Kay kung nahinumdum mo sa mga ebanghelyo sa mga niaging adlaw, ang mga tao, ang mga Pariseo, lakip na ang mga tinun-an ni Jesus, wala gyud sila masayod kung kinsa ug unsa gyud si Jesus. Nakahinumdum mo nga ang mga Pariseo nangayo pagani og mga timailhan nga si Jesus tinuod bagyud nga pinadala sa Dios. Ang mga tinun-an mismo wala sila makatugkad kung kinsa si Jesus. Bisan gani nga si Jesus bag-o lang mipakaon sa 5,000 ug 4,000 nga mga tao, pinaagi lamang sa pipila ka pan ug pipila ka isda. Si Jesus mihimo na og milagro right in front of them. Sa ilahang mismong atubangan, sila mismo nakasinati sa milagro ni Jesus, apan wa gihapon sila makibaw kung kinsa gyud si Jesus. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus na gyud mismo maoy nangutana ngadto sa iyang mga tinun-an, kinsa man di ay ko sumala sa mga tao. Nitubag ang iyang mga tinun-an, ang uban niingon nga siya si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw, ang uban niingon nga siya si Elias, ang uban sad niingon nga usa siya sa mga propeta. Wa gyoy nakaigo nila mga igsuon. May pangswertres kay maigo pa usahay. Ang pagpangutana kung kinsa si Jesus, wa gyud. Mao na nangutana si Jesus, kamo akong mga tinun-an, kinsa man ako? Unsay tubag ni Pedro? Ikaw mao ang Mesiyas. Nakaigo na gyud si Pedro. Sakto gyud siya siyang pag-ingon nga si Jesus mao ang Mesiyas. Apan sa dayong katapusan sa ebanghelyo, si Pedro gikasab-an ni Jesus nganuman kay si Pedro wala di ay makaila fully, wala di ay siya makatugkad
sa iyang pag-ingon nga si Jesus usa ka Mesiyas, si Jesus ang manunubos. Kay ang iyang pagtuo ni Jesus sa iyang pagka-Mesiyas, sa iyang pagka-manunubos, sama lang og any political leader nga sa ilahang panahon mga igsuon ang mga nangu sa ilahang lungsod wa sadto mahiuyon sa unsay angay kisayod ta sa ilang emperador ang gipangbuhat kalagmitan kadaghanan dili usab makiangayon. Unya nagtuo si Pedro nga ang pagkamanunubos ni Jesus muhawas nila ni ining dili mao nga panggamahanan murabag sa atong panahon karon ba no mastorya tamang gyud ni di ba gubot kaayo atong nasod karon oy gubot kaayo di na lang ta maghisgot kung kinsay pro Duterte o kung kinsay anti Marcos basinyag dili na ta magtingganay ikahuman. Ang punto mao nga nagtuo si Pedro ba nga sama sa atong panahon karon nga nagubot ta nagtuo siya nga si Jesus muhawas nato sa atong kagubot karon sa atong nasod apan sayod ta nga ang pagka-Mesiyas ni Jesus ang iyang pagkamanunubos more than that ang iyang pagkamanunubos mas dako pa ni ana nga kalibutanon nga pagpanubos. Apan ang pag-anhi ni Jesus mga igsuon sa iyang paghimo og mga maayo, sa iyang paghimo og mga milagro, sa iyang pagsangyaw, sa iyang pagwali, nagtawag usab siya sa matag usa sa iyahang panahon nga mahimo nga mga matarong. Kay kun ang kada usa nato mga igsuon mahimo lang nga mga matarong musunod ta sa mga balaod ni Kristo nan ang atong lungsod, ang atong nasod mahimo nga hapsay dala ni siya sa pagkamanunubos ni Jesus nga manunubos usab siya sa atong lungsod. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot kun kinsa gyud si Jesus. Mga igsuon, ang atong identity sama kang Jesus importante kaayo. Ang atoang identity isip tao importante kaayo nato. Mao bitaw na nga maningkamo ta kutob sa atong mahimo nga ang atong reputasyon isip tao dili gyud mahimo nga dautan. Mo bitaw na nga protektahan nato ang atong pangan kay di ta gusto nga ang atong identity bati. Mo bitaw na nga ang ato ang mga ginikanan kaniadto or bisan karon mo ingon gyud na sila nga ayaw palabig pamutbut ha kay way butbuton sa atong kaliwat. Ayaw pangawat ha kay way kawatan sa atong kaliwat. Di ba pahinumduman ta ni anak wa na sa atong kaliwat, wa na sa atong kaliwat nganuman. Because we strive to protect our name, our identity. And together with that is us protecting ang atuang identity, ang atuang dungog isip tao. Tinuod nga kita naningkamo ta sa atong kinabuhi nga makakabuta sa mga bahandi mga dungog dinhis kalibutan naningkamo ta nga makamaayo tag trabaho naatay gahom authority naatay kwarta nganuman aron hapsay nga tuang kinabuhi ug musugot ta og sadi kung anaa baya ta niining butanga dungganan kaayo ta di ba? Kung naa gani kay dungog, kung naa kay kwarta, bisan sa family reunion, huwaton gyud ka, paminawon gyud ka.
because naa kanining mga butanga. And for me, there's nothing wrong with it. Kay timaan na siya nga ikaw naningkamot kas imong kinabuhi. Basta lang mga igsuon, kabut na nimo pinaagi sa maayo nga pamaagi. Kay kita mga igsuon sa atong pagpaningkamot nga maanindot ang atoang identity, ang atong dungog, nagbuhat tas maayo, naabiya gihapoy mga tao nga mudaot nato. Naagihapoy mga tao nga gusto nga mudaot sa atong pangan, nga naman posible nga threata nila sa ilahang mga dautan nga intensyon or nasuya sila nato. Again, there is nothing wrong to be on top when you have authority, you have power, you have money, as long as imuha nang nakuha lawfully. Imo nang nakuha sa sakto nga pamaagi. Kay kun anaa kas babaw, unyang imuhang gahom o ang imong bahandi, imong nakuha unlawfully. Pinaagi sa dili makiangayon nga pamaagi, taas kaayo kaog tagakan anak mga igsuon. Kana bitawng magpakita ka og false identity aron magustuhan kas mga tao, kanang lahi nga identity imong ipakita aron mahigugma ang mga tao nimo, lahi nga identity imong ipakita aron piliun kas mga tao. Unya kun makuha na nimo sila, mugawas na dayon imong true colors. Bati kaayo na mga igsuon. Yes, you might fool many, but you can never fool God. Mailad nimo ang kadaghanan, apan dili ang Dios. Kay ang Dios kanunay nga nagtan-aw. Posible nga magpuyo kanining kalibutana nga anaa kas taas, kay aduna kay gahom, aduna kay bahandi, maunay imong identity nya nakuha na nimo sa dili maayo nga pamaagi. Nagmadaugon kas kalibutan sa imong pagtan-aw, pero ang imong panghimayad ni ana adto ra na daugon ini kahuman. Muna mga igsuon, kita mutugot ba kita nga ang kining mga pangdaot nato, bisan kita naningkamot nga magtinarong ta, kining mga chismis about nato, mutugot bata nga mauni mutimon sa ato ang kinabuhi. Kay lagi bisan unsa una to pagpaningkamot nga maayo ang atong kinabuhi, maayo ta nga pagkatao, naamang gimuguba nato. Unya usahay kinirabang muguba nato, kusgan kaayo ni. O kung soft-hearted ka, it will destroy you. Mga igsuon, mukuha unta kita og kusugikan ni Jesus, nga bisan paman ang mga tao wala mutuo niya, despite sa iyang gipanghimo nga maayo ngadto niya, padayon gihapon siya sa iyang misyon nga gihatag sa iyang amahan. Wala gyud to maghambog si Jesus, wa gyud to magwarwara nga siya Dios. Ako ni tahura ko ninyo, ni padayon ra gyud to siya sa iyang misyon. Mao usab unta kita mga igsuon, bisan paman sa atong pagpaningkamot nga mamaayo ta naay mga tawo muguba nato, padayon lang gihapon ta. Unya usahay ra ba kanang muguba nato, dili lang kay laing tawo, ultimo ang ato ang pamilya ug parinti. Subo kaayo. Muna mga igsuon, sa atong pagpadayon ining santos nga misa, sa unsang pamaagi man ta, ganahan mahinumduman
sa mga tao. Ganahan batang mahinumduman sa atong pagkaluyal, sa atong pagkamahigugmaon, sa atong pagkamanggiluluyon, o ganahan tang mahinumduman sa mga tao nga nihatag ta og false identity aron higugmaon ta ug aron mahimo ta nga successful sa atong mga bati nga laraw. Ganahan mo ana, naara gyud na ninyo. Amen.